Good morning, good morning, good morning mga friends. Mo ni kagabi no ang mga bata mag-s'mores ko na sila dire sa gawas. Nagdagkot na si Mr. Fausto. Ang duha gahulat na kay excited na kaayo nga mag-s'mores ko no ni. Nindot biya kaayo nga magkatapok ang family. Bisag late night na kay naninda pa in town, naningkamot pa. Panapag tay time magbanding-banding mga friends sa atong pamilya. Dili gyud nato kalimtan mga friends nga magbanding-banding ta bisag sa mubo lang nga panahon tungod kay atong mga pang-adlaw-adlaw nga mga paningkamot sa atong mga trabaho. Dili gyud ta ka time sa panahon sa adlawan, talagsara kaayo. Mao nang gibuhat namo pagkagabi na. So na-enjoy baya pod sila sa ilahang s'mores. Nindot kaayo baya pero dili lang ni kompleto diri sa pag tapok-tapok namo ni ining gabi. Pero na-enjoy ra gid gihapon nila. Nalingaw ra pod sila sa ilahang gibuhat. So maura to, bye.